Tawo. Ha? Tawo na. May tawo? Ito kanina. Ha? No, makita na to, no? Diri sa kilid sa balay, half na gyud sa iyang atop. Duol na may abot sa atop. Mas kusog pa kani kay karon among nakita nga dagko kayo ang truso and makita na gyud nato sa salog ang kakusog sa baha. And bundol na gyud ang kahoy. So kung makita nato atong lantawon ang ato ang atong video kani nga sa side kaning dapit sa tulay mismo atong before wala gid ni siya miabot karon milapas na siya ang atong kahadlukan kung mabugatan siya sa force sa tubig tungod sa kakusog mubigay ang atong tulay. So sad kaayo guys no ang ato ang Christmas but laban lang gyud ta kay naagyapon ang ato ang Ginoo kanunay nagpaluyo ka nato mas kusog pa ni siya before gyud. Grabe dili gyud siya parehas atong una murag medyo dili pa to siya moabot haana no sa kilid karon naa na gyud miabot na gyud siya mas milapas ug daghan kaayong truso nga mibundol sa haligi sa ato ang mas daghan ang kuan truso ang mibundol sa ato ang haligi sa ato ang tulay mismo. So mao ni atong gikahadlukan no kay ug masubrahan mulapas na gid ni siya sa tulay gamay na lang gyud kulang sa iyang salog nga area mao na gid ni siya. So sad kaayo no. Hi to Zaina Romaya, thank you so much for watching. Please share sa ato ang live kaya aron daghan maka-aware sa ato ang sitwasyon diri sa ato ang Layawan River diri sa Oroqueta City. Grabe gyud kayo ang sitwasyon for now, unlike atong miaging gabi kay medyo hinay pa gyud to siya dili pa ingon ani ka kusog karon mas kusog na gyud siya. So mas alarming na gyud kaayo. So naa na kita sa red alert level. So mag-amping kita, magbinantayon kita. So guys, please i-share ang ato ang live para mas daghang aware, mas daghang wow, daghan na kayong mga kahoy, sagbot, kawayan ang naanod guys. So dili ni siya ingon ani before nga ga-live mi sa Pikas nga kuan sa Oroqueta City capital of Misamis Occidental. Mas kusog pag yun ni karon guys, promise. Hi to Nicole Angana, Zaina Romaya, Dan sharing. Pray lang juta always watching from Saudi Arabia. Yes, Brian Magalon, amping modol. Yes, atong ampingan gyud ang atong kinabuhi kay talag isa ra gyud siya bugtong. Bas kusog na kani siya and atong makita kani nga balay no nga blue murag nag-half na siya and the rest kani siya murag inglapas na gyud ang ilahang mga gamit murag milahos na gyud siya. Kani ulan tawan ninyo guys, mao ni siya ang balay diri sa kilid sa talik no, kaning dako nga balay. Makita nato katunga na gyud, gamay na lang moabot na siya sa atop. So atong padayon guys, na ay mga kahoy, dagko kay mga kahoy na nga nangaanod ganiha. Hi, the C3 corner, amping tantanan and keep praying. Yes, mag-amping jud ta. Kaning kita nga nagtanggal sa mga dagkong truso or mga sagbot o kahoy diri sa ato ang kasubaan. So daghan kayong naatay mga nakita nga mga palanggana, galon. Hoy! Adto ba dito age, paana, tuyok. Walay baha dito pa oh. Diri sa may shell area guys no, lalom na gyud kaayo ang tubig. Martin M. De La Torre, hawa na mo dira para basig mo bigay ang tulay. Yes, nagpadiri rami sa Daplin gyud nga area kaning sa may yuta nga part. Napa ang sakyanan nakabutang. Dili na may katabok dito sa may Layawan no, sa kuan shell area kay lalom na kaayo ang tubig sa didto murag galisod mi og di na kagawas among sakyanan. Miyan lapas na gyud ang tubig guys no, miabot na gyud sa tulay guys. Dito. Musakay ko guys no, mubalhin mi sa luyo kay dili na mi katabok ang amo ang sakyanan basin unyag. Adto mi sa Pikas nga area. Masakit ko. Tabok mi guys sa Pikas. So guys no, dili na pud ay mi kagawas guys. Tungod sa kakusog na pud ay kayo ang baha sa may
So guys, no, daghan kayong tubig, daghan kayong tao diri sa atong kilid nga area. Yung atong makita, na-trap na pud ni sila. Ginoo ko, super kakulba kayo ang sitwasyon, guys. Salong ila diri. Diri na lang ani-anan ang balay mo. Anira, ba? May party nang ko diri na anira ano? Anira. Ayun na padulod to kay lalom na. Milapas na gyud ang tubig sa baha, guys, no, sa ato ang tulay. Daghan kaing na-trap. Wow! Lang, ang sakyanan lang. Dito. Ano ba? Dili. Lapat na. Ano ba? Ma'am, diri ni sa Layawan River, no, sa may tulay area. Kusog na gyud kaayo ang baha, no, milapas na gyud siya sa tulay. Lord, please, stop na tawo ni Lord. Please, maluoy ka ang ulan. Ang pa dito ba? Niangkan. Ha? Niangkan na ano? Kanang hilo nga balay, oh. Kanang yellow nga balay? Wala na. Please, attention, LGU, Oroqueta, no, please, palihog ko, mga bombero, mga kapulisan, tabangin taon ninyo ang mga natrap diri sa talik, no, and also diri sa may Baliti area. Daghan kaayo diri natrap. Uy. Pagnaot ng bayan ako. Miabot na gyud ang tubig diri sa may tulay area, guys. So guys, miabot na gyud sa may hapit na gyud siya, miabot sa atop, guys, no. Guys, mangayo mi direk PC, guys, no, PC diri sa kuan sa may Shell area, diri sa may Baliti, no, mangayo mig PC. Attention, LGU, Oroqueta, mga kapulisan sa ato ang BFP, sa mga taga CDRRMO, ang kuan, please, mangayo mig PC para makatabok ang ato ang mga residente nga natrap diri sa may Baliti area. Please lang. Ha? Shell area, Layawan. So guys, mauna ni no na balay diri nga mahapit na gyud miabot sa atop, nangabot na gyud sa atop. Dalom na gyud kaayo, guys, kani nga part mo ni siya Baliti area. Ha? Wala na tong balay anay. Please lang sa ato ang mga taga BFP, sa ato ang kuan, please need og immediate response ang ato ang Oroquetas diri sa may Layawan area, diri sa may Baliti, sa Shell ug sa tabok mismo sa Purok 5. Daghan pang natrap dito, please lang. So nabasa na gid mo ang cellphone, guys, no? PC gyud unta ang diri lang sa may kuan, ma'am, diri lang, ma'am. Hi, ma'am Naneth Bandala, diri lang sa may Shell area, ma'am. Daghang na trap diri, ma'am.
So mo ni sa sitwasyon sa ato ang Shell area no. Grabe na gid kaayo kalalo, mahapit na gid siya milapas sa atop sa balay. Mga ayo mig PC, please lang sa mga mapwedeng makahatag og PC, pwede gid ka ihatod ninyo diri sa may Shell area. PC ang atong gikinahanglan diri. Tanay mga ref ay contact number no sa ato ang sa mga gustong magpa-rescue na i-contact number sa ato ang page sa Oroqueta City, the capital of Misamis Occidental, and also sa ato ang kuan sa The Mariel Cares. Natay contact number nga nakabutang didto. Ay! Diyos ko na ana ang dump truck guys para mo rescue siguro. Para mo rescue. Dito unaha sa tabok. Nanay rescuer. Ay, thank you so much no. Nanay dump truck na may rescue sa ato ang mga kaigsuunan, mga kababayan dito sa Tabok Tulay, sa may Purok 5. Thank you so much no. Naana gyud kuan. Please lang PC ang among gikinahanglan diri no. Na ay makahatag og PC. Na-trap mi diri sa may Baliti nga area. Ang ato ang tubig baha, mas kusog pa ug naa na kini diri sa ato ang milapas na gid kini sa tulay. Lord, please help us. Ayawin taon itugot Lord, maluoy ka. Tawo. Ha? Tawo na. May tawo? Ito kanina. Ha? Ito kanina. Nanod? Oh. Sure ba? Tawo na to. Parang may tao. Yes, diri ni sa kuan Oroqueta City no. Sa may Layawan River, yung lapas na gid sa ato ang tulay. Lang ang sakyanan ba? Ang sakyanan atong ihukot. Wa sa lagi nato ning PCB. Midilong. Yung hawiri sa didong. Hawiri sa nang cellphone mo. Ay, goblo ka kang boy. Lord, please, tama na, maluoy ka, Lord. Ay, yami. Natong bag, tuwa sa bag sulod. Okay, signal. Signal mo? Na, ama. Hoy, kuha nang imuhang payong niya. Ha? Ihatag na imong payong niya ba? May signal, wala na. Kusog na gid kayo lagi, guys, no? Ayan oh, malaking kahoy yan na ano siya, nabuwal. Grabe, parang yung sa Camel Tree sa Jimenez. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan yung mga kahoy dyan. Ayan, lumagpas na doon guys. Tingnan nyo guys. So, grabe yung mga tao dito. Ayan yung mga tao. Kumukuha sila ng mga niyog. Kumakain sila. Ako din, kumain din ako ng niyog kasi wala pa kaming almusal. Ayan yung ano guys, yung baha. Grabe. So, ayun yung ano, yung mga kahoy doon, nagtutumbahan na. Yung mga baha doon, ayan, yung mga tao. Yung mga aso. Uy! Dito. Grabe. Please help Mindanao. Mindanao needs help. Mga tao dito, stranded pa. Yun yung sasakyan namin, no? Stranded yan. So, nalagyan namin ng barikada para hindi man ano. Wala, grabe. Yung baha, guys, oh. Oh. Sila kuya dyan, oh. Kumukuha sila ng mga ano. Grabe yan, guys. Yung bridge. Umuuga yung bridge.
So grabe. Yan lang po yung update natin.